Mga kapuso, sanglit nagkadaghana ang mga plantito o plantita dinhi sa Mindanao. Ni patok na sab ang mga patsada nga kaang. Gani dinhi sa Cagayan de Oro City, uso karon ang mga kaang nga adunay cute designs. Atong sayron ang mga disenyo kauban si Ma'am Grace Sumabat. Ma'am Grace, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hello sir, good morning. May buntag sa tanan. Ma'am, short background, paunsa ka ba nagsugod sa pagkahilig sa mga tanom, ingon man sa mga kaang? Okay sir, actually nag-start ko og tanom-tanom last year March pagsugod gyud sa lockdown diri sa CDO. Pero ato nga mga panahon ang mga usually ginatanom pa lang nako sa backyard is kanang mga gulay-gulay, kanang edible nga mga tanom. But then niabot din ang time nga ang plantito fever nga daghan na kayo ang mga barter po do mga tanom. So dito po day nagsugod nga nagtry ko og kaning mga ornamental plants. So ma'am, paunsa sab ninyo na hunahunaan nga pintalan ang mga kaang nga ginabutangan sa inyohang mga tanom? Sa amo manggumbalay is gamay ra ang area nga naayuta. So since nahilig man ko og tanom-tanom na kailangan ko og kanang mabutangan sa akong mga plants. So that's why nga nangita gyud ko og mga pots kaang nga akong mabutangan. Pero during that time nagkamahal na ang mga pots kay tungod lagi ni patok man ang pagtanom-tanom sa mga tao. So nangita ko og alternative way nga or cheaper pots nga pwede na ako gamiton sa akong mga tanom. I choose to use clay pots kay para sa ako mas lig-on man gud siya, especially nga kanang mabutang nimo siya sa gawa sa imong balay, sa outdoor, dili kayo siya dali mo brittle compare sa plastic. So dito na ko nahunaon na nagsugod nga pintala na ako drawingan para lively pud siya tan-awon. So ma'am, paunsa pod mo nagka-ideya no na pwede di kini kakuhaan og panginabuhian? Sir, kato pagkabalo na ko nga busy man kayo ang mga tao lagi sa pagbarter sa mga tanom, and then pag start pud na ako og paint sa ako ang mga pots for personal use lang unta to siya. Gi-post na ko sa ako ang Facebook page, Facebook account, and then naadayon nagsugod na mga friends na ngutana nag-message kung nagpila og gabaligya ba daw ko, pero ato nga time wala gid yabot sa akong hunahuna nga inegosyo nako siya. Pero ma'am, aduna pud ba yung mga higayon nga ikaw mismo ang gadesenyo sa inyohang mga kaang? O ginaunsa pud nimo pag-conceptualize niini nga mga designs? Yes sir. Mostly sa among mga designs is preferred yun nga kanang preferred design sa mga buyers. So mingon sila nga gusto ko og cartoon characters. So syempre mangita ko sa Google, mag-research ko kung unsa gusto nila nga cartoon character. Kumingon sila o gusto ko og kanang abstract, unsa nga klaseng abstract, pero napod may kanang own gyud nga personal nga designs. Then mostly lang dayon is katong mga designs nga gusto sa buyer kay we do personalized pots man. So kung unsa ang gusto nila nga design mo to ang amo ang i-paint sa pots. Ma'am, tagpila pod ba ang kining mga kaang ninyo og unsa pod ang basehan sa matag presyo niini? So answer, ang size sa among mga pots is nag-range from small, medium, large, and XL. Ang small size nato naa sa 60 pesos, ang medium is 90, ang large is 140, and ang XL is 170. So ang i-consider na to ang cost ani sa syempre sa pots, ang paints, and ang effort, and syempre ang pag-deliver po dayon namo sa products. Ma'am, unsa pod ang kasagara nga feedback sa inyohang mga customer sa inyohang mga produkto? So far sir, nalipay sila kay first of all, ang gusto nila nga design na ilahag yung nakuha kay kung adto magugog sa mga malls, ready na ang pots bitaw dira kanang ang uban walay design. So sa amoa is sila mismo makapili sila unsa nga design nilang gusto. Ma'am Grace, unsa pod on a personal note no, unsa imong nakita nga epekto
sa pagpintal og kaang og pagkaplantita ngadto sa imuhang kinabuhi? Sir, I find pot painting very kanang therapeutic siya para sa ako, and then at the same way distressing siya kay ako man gud is nag-work ko sa balay lang, home base. So anad ra ko nga naa sa balay, pero since manggod nga kanang nagka-COVID, so restricted ta nga maggawas-gawas. So ang usual activities nato dili na nato pwede mabuhat. So murag para mawala ang ka-bored lugar nako ay na-discover nako ning mag-pot painting, which is additional nga kalingawan. Daghang salamat Ma'am Grace sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.